Kana kaya ron eh. Wa may sundan. Way kasul sa akong kaldero ba? Sa kay pizza karon na. 24 dahil ron no? Mag-birthday sa akong migo ba? Kani ron sundan dito ba? Asa ka sa akong balunan ha? Kini, dako ay. Nalili sudan ng humba. Ayani kay murag dako ay. Kini ka ha? Kini. Moy nindot. Sakto doon. Makadana ko bring house sa akong asawa. Ayo! Pwede na, ma-birthday! Uy, bay! Ikaw manday na! Ano, hindi na sulod do? Bay, ma-birthday! Ay, salamat kayo, bay! Igrit! Igrit pa magikunin mo! Sir po, may gubyata! Ikagyot ba, murag? Wayad din may kalit na itong panuban, bay? Oh, ano, di ko man. Salamat kayo ha. Okay lang. Oh, lingkod sa kaniya kay nasa ko doon sa kusina. No? Sige. Anak mga gatana kay gutom na. Bye. Uy, nangagda na. Naniye mukha ugumba. Palihog ra og kabuk bay aning container way kay walay tubig ba? Bahay na nga ni Tadri, can birthday ta. Nakapun nung tani. Oh, naana. Saman. Lara ba? Lara po din na ang kabanan. Doon raman po. Doon raman di ay. Ikaw na yung magkabu. Sige, nagod. Palihog na bitaw na. Doon raman po. Hawa nila. Gusto mo kabay na sumok ka? Ay wala. Kaya dito kantin ng baho. Tukod ba pagi hugas sa pula ning kuan bi? Lapo kay. Napakuyat doon sa bus ba? Atay kalakihan eh. Himuon na naman tagdari ang boy. Okay, namert di tagdari ah. Uy bay, tama na diha ah. Bay, tama na. Pag kaon na diha ba kay mas gutom na ka? Ah, gutom na jud ko. Unsa may nakanon? Mo ni ipakaon sa kuha. Suka og tuyo na lamaw. Tapos na asin ug bitsin. Asa ba kabay? Nagay klaro. Uli na lang ko. Sugo-sugo ko na yung nito tapos ang imong ibilin suka rag tuyo. Pasensya kayo bay kay sa untamang laghan magudog mga kuan ganiha ang kuan ba bisita. Nganig bisita mo nang nurot ang sudan. Magkabuday dito. Hindi naman. Bitaw.